basig na engkanto diri ba? Sus, kanang engkanto ngayong ginaingon. Sus, layo ra kay na sa tuwa ay mo kadlok. Ato nang suklan. Muli lang ta. May pay kay mga hadlok man kag kantoy. Muwagi pa ba tatong mangga dito nga kon, katong hadlok kayo ingin nila nga naday. Naday na puyo-puyo. Dagan doy, dagan. Tagam. Dili na gid sila mga gidere ah. Indot siguro dito sa unahan no. Kay naay gwapo dito nga malantaw. Nya bukid kay katanan. Daghan jud ko dito makita nga mga langgam, mga bisag unsang hayop. Kanindot ba niya kung gi-order oy. Tinaw kayo. Binoculars. Tanap. Kadlok ba diri basig na yung mga kon diri ba? Kadlok yung mga anime engkanto diri. Uli na ta oy. Sus, kanang engkanto ngayong ginaingon. Sus, layo ra kay na sa tuwa ay mo kadlok. Ato nang suklan. Suklan na to. Suklan ato. Suklan May na mayan bala. Ako, di ko madlok kanto, kaisog nako. Ni, ingon si mo papa, hadlukan may ka magpatuli. Is papa na bay? Sinuwang is papa makabulabog magtao. Sus, ay naman po gulaunan ng kanto. Basta kay manglakaw na ta. Mangaway pa ta. May pa. Uy, ini Tara, na. tara. Taas ng adlaw oh. Tara pagdali, tulay. Wow. Lindo tao eh. Uy, naman day tower dito sa babaw oh, sa ni Dapita eh. Lah. Isa ka to mga tawhan na to nga nabaktas man sa akong sagingan. Kanang di. Sila man ni si Istoy og si Badoy og si Dudoy oh. Sila gyud di ba? Tanaw tadi unsa lang gibuhat dito ba? May saging. Lapi, kasabatada. Patay akong saging ilang gikawat. Mga tibakyak ni mga bataan eh. Bantay lang na sila ron. Kapila na lang na ginabuhat sa akong sagingan ba? Bato ra nga wala akong mga saging diya nga ila man din pangawaton. Bantay lagi na. May pa diri, kanang san, bugna na. Ay pa dire. Hey, kabalo ba mo kitsa tag iya diri? Si Boy Tukmol, isog ba kay to? Ligot sa diri. Sinuwang ng tukmula Ya ikaw ba? Imo man tong gidul-dul tong saging dito, malan ta dito nga ngawat tag saging. Unsa man ka oy? Sus tuo, magkaana nga. Kabalo ba ka tong Boy Tukmol nga? Lain kito kinaiya? Di na problema, di magkamadlok ka pre, tukmol na ba? Nakakita ba rin siya sa tuwa? Wala mong gyapon. Di day ka madlok ni Boy Tukmol di ay. Kumadlok mo ay. Di mi kumadlok ka pre, tukmol na ba? May bot-bot nimo, pisot magani ka. Ito, di po ka madlok. Ako, maadlok siya ha. Kaisog na ako. Tukmol ra siya, tao ko. Sa bagay, tulob ito ta kabuk. Tabang nga natuloy siya. Gumato na rin. Mga bay. Kabalo ba mo nang Boy Tukmol? Sama. Dakan magidin na siya kabit day no. Dakan kay Kuya Boy tapos kung siya baog mo na siya, di mo nakaanak. No. Ay, yan mo na gano'n. Mapay na nga tawhan. Gilibak na pug ko. Perminti, bago. Makatilaw yun sila sa kuha niya. Tukmol yun. Gilibak na pug ko nila. Pantay lang na sila. Katilaw rin na sila sa kuha. Basta ako, mo kontento ra jud kog tulo eh. Walang tulo, okay na na.
Di lang jud kay mo daghang Mas pagayo. bapong jud lima kay ano man. Malabangan man kasi Tokmol ba. Hilom ragud mo, brag. Lain kayong kano, kanang hangin, marag bugnaw. Udto man tang dako. Wamo na kan, wamo na nalainan. Bitaw no? Si manami ta si Rodri. Tabi. Basta kinay ka ng country ba tao, kanang engkanto na bunguton ba nag hiring-hiring sa tuwa diri sa palibot. Kadlok ka ni Oo, di ka nang engkanto, kanang marag na ni Charlie ba. Kadlok. Sus, engkanto na pod. Nalap mo Ano yung Ano mo to man jud kaning kanto gay nanti ka nga. Ay tuo na kay pang tigulang ra na siyang istorya. Kani hadlok man ang kanto. Ako may di ko madlok magpatuloy pero ikan to madlok jud kagad. Muli na lang si Rotoy. Okay na akong kaway, tara na. Muli lang ta. May pay kay mga hadlok man ang kanto ay. Muwagi pa ba tatong mangga dito nga kuan, katong hadlok kayo ingin nila nga naday. Naday mapuyo-puyo. May pagmanguli na lang jud ta. Hadlok mong galing ka sa engkanto. Tara na. Ano kagay diri tago. Di. Yaan kaya natin si Badoy. Oh. Ayaw ko no. Lawan mo kay good. Nagantan. Sige, tara. Ulag na lang ta. Ulag. Gabi ko nila ko belum madlok ta diri ha. Sana man na ako ron. Adlok kay diri basig na engkanto. Mga bata ah. Sila pa'y nanghaway sa akong kayutaan. Ginalibak pa jud ko nila. Ay tama. Diri man gito sila moagi karon. Mukat-kat ko aning kahoy para hadlokon ako sila. Gini, nana si Badoy. Ako na ni siya hadlokon diri ko. Uyogon ko ning kahoya. Sabi ko nila ba? Dili pa ko kumagi sa tao nga. Perting hadlok ka. Katong ginaingon nila nga. Naday magkuyog-kuyog. Ano nagilak-kilak man ni si Badoy? Basin og gibiyaan na siya siyang kauban. Karon taba-taba gyud nga hadlokon ako siya. Siya jud una na ako mabiktima. Tagam. Tagandagan lagi. Tagam. Ngano manglibag pa? Si Istoy. Karon. Si Istoy na pud akong hadlokon ron. Tanaw tanan ko kung sa katalawan na siya pud. Uy. Namang kahoy ni Badoy. Tagam. Tagam, dagan. Istoy, dagan istoy. Mga talawan jud kay mga engkanto. Wah, engkanto dire ay. Ako ra ito engkanto dire.
Uy, karon. Padulo na po si Dudoy diri oh. Kahoy oh. Kadugan na dali. Oh. Dapat din nagkahoy ni Badoy. Agam. Dakan. Tato yun sila kaya tay kanto dire. Dakan doy, dakan. Agam. Dili na gyud sila mga gidire ah. Di na sila kato sa abong yuta. Di na gyud sila mga gidire kay nagtuog gyud sila nga kining kahoyan ni naay bugoy nga engkanto. Pero ako ra da ito. Grabe, dagan-dagan dyan sila. Isa ba? Gito raw. Grabe, dagan-dagan ba? Balintong. Isa ba? Yan ah. Grabe. Terus, mga bata, mga katalawan. May saragod. Sumukha mo eh. Kay mga tagak na to diri. Dagan-dagan ba? Grabe. Oh. Eh, isat mo gani ka. Kay gago po na sa mara kun sabay. Mantak eh. Anong madlok mo daw ko nga nakakita ba siya sa ato ah. Sus. Tok mo siya tao ko. Oh. Maot na kayo. Wang na daw. Ano daw ah? Ayun na. Wala po yung bagoy. Ay, dili ba katong sa Ini lang ano doy. Nato na puyo-puyo. nang ni kitchen ninyong nong. Sapa na sa ako. Madlok mo galing ka sa engkanto. Tara na. Ano kagay diri tago. Palit ko dre. Nindo taw eh, dakok ang tower sa Santo Namo bay, duha ka buok. Klaro jud kay ba oh? Si Lundoy man dito, si Charlie o si Dodong. Sila ko ama na oh. Si Hiroshima Kawasaki. Tana ko. Nya na napinig. Gam nila. Ang hadlok na gyud sila diri nga kahoy. Oh yeah. Bisa sila mo agi sunod diri kay nagtuo sila nga naay kuan diri. In 3, 2, 1. Ay dapat uyog dapat. Wala mo ko Sige, sige. Oy, Dodoy. Dodoy to. Ah. Wala. Huy. Huy. Balin naglaing lugar. Huy. Balin lain punuan kay mga taga. Huy. Balin lain punuan kay puno na ta diri. Huy. Balin lain punuan kay puno na ta diri. Ang pagbaba ng kapre. Sting kanto. Ay. Yawas. Tingnan kontre. Dre anak. Dre anak.